may buntag sa maan. Mga brothers and sisters, ako dahil si Brother Ephraim Bala, usa ka converted pastor kani sa Evangelical Baptist Church. Basin mangutana mo nga nung naibalik ako sa simbahang Katoliko. Mga igsoon, sa diyan sa pastor pa ko mga igsoon, dili sa ta dito sa pagpangutana ha nga nung naibalik ko sa simbahang Katoliko. Sa diha sa una mga igsoon, sa diyan sa pastor pa ko mga igsoon, ang akong trabaho maguyod ang pagguba o pagbungkag ha o paghakot sa mga membro sa simbahang Katoliko mga igsoon. Mag-evangelize ko, uyog na ko ako mga youth, mag-evangelize mi sa house to house evangelization, mo-share mi sa pulong sa Ginoo. Ha? Inikabot na mo sa balay sa mga tao nga mong evangelizean, maingon din mi, sister, pwede ba mi mo-share sa pulong sa Ginoo? Ha? Napoy mga ubang mga Katoliko moingon nga, ha? Brother, kung asa mi ni mata, dito pud may mamatay. Oh, tinuod na. Tinuod na sister, apan karon, ha? Mianhi mi dire sa inyong panimalay. Aron mo share mi sa pulong sa Ginoo. Wala mi gadala og relihiyon, kundi among gidala ang gugma sa Dios. Ana rin mga brother and sister. Muna ako mga pamaagi. Dayon, pagkahuman niya na mga sister and brothers, o musugot na siya nga mo share mi sa pulong sa Ginoo. Mo share na din mi, ha? Mukut na din mi og bersikulo. Dito na din mi mukuha sa 1 John 4:8. God is love na dayon. Kay gugma man sa Dios ang gidala. Muna pag humana mo og share sa pulong sa Ginoo, ngadto niya, moingon na din mi sister, pwede ba mi mo balik sa sunod panahon? Aron kami mo share na punog balik diya kanimo sa pulong sa Ginoo. Dili pa namo na siya kuanon brother and sister. Dili pa namo na siya ingnon nga danihon nga mosulod diya sa amoang hundok. Kundili amo ka na siyang balik-balikan. Ug moabot na ang panahon nga sa among pagbalik-balik musanong na siya o amo ka na siyang pabisitaon ngadto sa among simbahan. Ug muna mga brother and sister, ha? Mudaghan gayud ang membro nako kaniadto tungod kay mo kana ko mga strategy o mga pamaagi nga mag-evangelize, maka-evangelize ko isa kato siya ako po siya suguon nga magdala po siya og isa. So ang iyang nadala magdala po isa. Sumanaghan nami. Oh? Ingana. O karon brother and sister, ha? Kung daghan nami. So si Pastor Ephraim Bala dili yun lisod. Oh. Apan brother and sister, sa ako ang pagka-pastor, daghan ako mga pangutana. Ha? Kay maingon mi, kami ang tinuod nga simbahan. Oh. Maingon sa bang pikas, kami ang tinuod nga simbahan. Oh. Maingon pod ang pikas, kami ang tinuod nga simbahan. Apan sa pagkatinuod, brother and sister, nayusa kay gayon nga ako niatin og seminar sa Oasis of Love Community. Dito na abli ang akong salabutan. Ha? Nga ang tinuod di ay nga simbahan walay lain kundili ang simbahang Katoliko. Muna brother and sister, mabasa na to kana dito sa Mateo 16:18. Ikaw Pedro, ug ibabaw ning bato, pagatukuron ko ang akong simbahan. Wala siya maingon nga pagatukuron ko ang akong mga simbahan. Muna mga brother and sister, ang mga karon nga panahon daghan na kay mga pundok, ha? Nga nagkalat-kalat, nagkatag-katag sa mga nagkalain-laing mga lugar. Daghan kay mga pundok, ha? Mga nagsuri-suri nga mga pastor, ha? Nga mga evangelize sa inyong panimalay. Kana mga brother and sister, kung adunay mga pastor tagaan ta mo mayong pamaagi, kung adunay mga pastor nga mosulod sa inyong panimalay, ha? Kita mga kaigsunan Katoliko, pasudla siya. Oh. Ang dami og coke, ang dami og pan, inikaon niya sa pan, inikinom niya sa coke, pitpika ang iyahang likod na, brother, balik na sa simbahang Katoliko, pastor.
kay nahigugma minimo. Higugma ka sa simbahang Katoliko. Muna brother and sister, pasudla, gitagaan na tamog estrategiya, dili na katingog kay nganuman. Puno naman iyang bakba, umutingog siya, madusod ipa naman na. Ha? Muna brother and sister, si Brother Ephraim Bala nibalik sa simbahang Katoliko 100% na kay nganuman nabunyagan naman ko niadtong 2018 dito sa among lugar sa Ipil sa Buanga, Sibugay Province. Ang nagbunyag nako mao gayud ang among obispo nga si Bishop Tonil. Muna mga Julius Tonil, muna among obispo dito sa Ipil. Muna brother and sister, 100% na karon nga Katoliko na jud ko kay nganuman nabunyagan naman ko. Amen. Muna mag brother and sister nga sa ako ang paglakaw karon sa akong journey dinhi sa simbahang Katoliko, ako mo dipinsa sa simbahang Katoliko kay nganuman kaniadto ako kining gibiyay apan karon akong gidipinsahan mga igsoon. Kay tungod kay dili lang ang simbahang Katoliko ang mao'y nagrespeto sa atong inahan nga mao si Mama Mary. Ha? Mao gani ang simbahan nga nagrespeto, naghatag og importansya sa atong inahan nga mao si Birhen Maria. Mula mga igsoon, mingon mi kaniadto nga nganong magsigiman mong tawag nga og birhen si Mama Mary nga nigawas naman si Jesus sa iyang tagwangkan. Nakoy usa ka illustration mga igsoon. Ang ispat mga igsoon imong pasudlo ay imong pasigaon, imong ion. Unya magkahuman unsay resulta kung gawas ang iyahang siga? Nabuak ba ang samin? Wa. Nabuhat ganina sa tao? Unsa na ka ang Ginoo nga ang mabuhat sa tao? Ang dili magbuhat sa tao kayang buhaton sa Ginoo. Amen? Nunang mga igsoon nga kami nga mga Katoliko, kitang mga Katoliko, nagrespeto ta sa atong inahan. Kaya nga naman, nag-ingon ang Genesis 3:15, ikaw babae, taliwala ka ninyong duwa, himuon kung managkaaway, ikaw bitin o ikaw babae. Kinsa may gisgutan niya ng mga babae, mao gayud walay lain kundi si Birhen Maria mga igsoon. Mo'y ganay iyang ipasabot diha. Muna ang mga igsoon ang nagpislat sa ulo sa bitin, mao gayud si Mama Mary. Muna nga dako kami grespeto kami mga Katoliko ug mousab kanay hinungdan nganong usa ako nga nibalik sa simbahang Katoliko tungod kay kani nga simbahan walay laing simbahan nga naghatag og respeto sa atong inahan sa atong Ginoo. Walay lain kundi ang simbahang Katoliko mga igsoon. Mo kanay mga rason o mo kanay mga kamatukuran nganong nibalik ako sa simbahang Katoliko. Mo kana mga igsoon, dili kay nako tas-on ang akong mga message diha kaninyo nganong nahibalik ako sa simbahang Katoliko. Walay lain mga igsoon kundi kanang mga kamatuoran na kanang tinuod nga simbahan o kanang atong tinuod nga inahan. Walay lain mga igsoon ang nagrespeto na si Mama Mary lang. O maing buntag sa tanan dili na kay nako tas-on ganapay musunod nako. Maing buntag sa tanan.